everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Estranyo sa Kukma. Usa ra man ni ka sinina. Sasun sa may nakaon na tubayhanang ipadadaan mo ko gown nga sky blue. Oh, yaday supre. Para ako ning usa. Ma, para imo sa ning usa. Abi ko no, ambi ng ako. Oh, para ako gyud ni. Oh. Ma, ako rang ipada nimo ang kwarta nimo. Oh, ma? Unsa man ni? Invitation card man ni para nako. Invitation card? Alam ma? Kaslon si Lily. Ha? Kaslon siya unya wa ko imbita ha? Ako? Ma? Ako nga iyang inahan. Dili niya patambungon sa iyang kasal. Kining makalma lang ha. Ayaw lang sa dan kayo, boss. Pero, Bas, klaro naman kayo, Dalia. ha? Nga wa ko ilabot sa kasal. Uy. Wa ko padad igawon para sa kasal. Ikaw ragod ang gipadadaan. Nausap na gid si Lily, Dalia. Kining ma. Nausap na gid ang imong kaluha. Ma, ayaw lang sa dan paghukom, uy. Kaslon ko siya. Unya, kwarta ray ipadana ko. Kuan. Kay Luika, masap ka rin ako rason kung anong di ka patuos mo na. Ha, klaro na lang kaayo. Natakda na siya siyang amahan. Tingali. Ang kabit sa inyong amahan mo iyang pabarugon sa akong dapit isip inahan ni Lily. Kuan, di sa tingali maoy. Ay, klaro na lang kay Dalia. Sa umra nyo karoon na lang, ha? Sa umra. Ay, kanang ma. Ay, may muban na lang kanako. Kitay mo larga. Dili na. Dili ko mutambong sa ilang kasal. Ha? Uging na lang siya, ha? Nahiubos ko niya. Oh. Nahiubos ko si mong kaluha. Ma! Asa ka, oy! Hinay-hinay sa paglakaw! Maligid ka! Ay, nakasabot ko sa kibati sa mga inahan niya. Naliman ka? Inahan siya? Uya, wa siya imbita sa kasal sa anak? Sabi. Kinala ako ni Maklaro. Yabag manis Lili, oy! Ha? Ma? Kauno, oy! So sila kilak na sad ka ay. Kung naguot man gina imong dughan diha tungod sa kahiyobos. Kuyog na lang gud ako. Kita na mo apas ni Lily. Niya man gina address o. Ato niya tuon dito siyang kanang simbahan kaslon siya. Dili na, Dalia. Lisod kaayo kung moadto pa ko. Mosamot lang ang bation akong kahiyobos kung makakita kong dili mayong eksena dito. Klaro na lang kayo eh. Ang babae sa inyong amahan ang mupulis akong dapit sa kasal ni Lily. Ang but ba sa dinibayhan na, oy? Kung sa mga kinasusyang, oh? Apikir ba kay kung mangimbitar? Sa adlaw yun silang kasal ko niya pagtuon? Sige na, lakaw na. Atuan ang imong kaluha. Sultihin yun siya sa kadako na kung kay ubos niya, ha? Sultihin yun siya. Oo niya. Kanus ka man mo larga. Oh, ugma dayon ma. Kay karon Sabado na gud ang kasal. Gatagan na gud directions maldita kung asa nga simbahan. Magtaksi lang kuno ko gikan sa pier. Kay naman si kwartang gipada. Ma, Ang imong amahan yun ang nagkaingon ining tanan. Nahimo nang way batasan si Lily tungod sa inyong amahan. ma. Dili na gyud ko importante sa imong kaluha, Dalia. Dili na. Asa na lang lagi ma. Ay napakilak. Basta, ako mo gini kasabaan si Lily ba? Niyang gipuhat. Sobra na ni.
Ikaw sab ha. Basin inig-abot ni mo to dapit sa imong kaluha, tingaling mausab sa ka ha. Uy, di sa taon na mahitabo mo, uy. Ay, naibawa biyagod ka. Kuno sa takakapinangga. Ako sa ning klarohon. Kuno sa ning kabuang ni Lili karon. Huh? Huwag gani siya mubutang diri sa ngan sa pamanunon. Sabi na si, uy. Natakda na ginasiyas kayabag sa iyang amahan. Nga way klarog dagan ang utok. Sige lang, ma. Inikabot na ko dito simbahan. Manawag din ko nimo. Naunsa man gid si Lili, uy. Di man gihapon makontak. Ay, silon. May lagti ko masaag ini. Inikabot ako syudad. Sus ni may hala. Kung sa lagkib sud sa o. Kakulba biya ining di tamaan na dagbiyahe, uy. Pero, pahala na ni. Kinala makatambong yung kasal ni Lili. Kinsa kain ang labanan, no? Ay, ninawag. Ninawag maldita, ay. Hello, Lili. Hainam ka karon. Ay, di nagsakay na ko barko. Asa man yung kulahos ini? Paklaro. Ini kinaog ni mas barko. Sakay ng taxi ha. Unya, pahatod sa simbahan sa Talisay. Ha? Unya, dili ka ko ilaron sa taxi, ana. Huwag na mangilad dun, uy. Basta di na sa ka magpailad. Ayaw lang pasabot nga first time ni mong tunom sa syudad. Naman sa diyang address si Papa sa mong kipuyan. Kuan ko nung, unsa kag maayo, magdungan na lang kami sa Papa. Mauhay na ka sa kong kasal kung mong bag ang Papa. Musayo si Papa sa simbahan. Ha? Sige, babay na. Sayo ka lang Sabado. Lahusan ka sa simbahan, ha? Oh, pero, Ay! Hoy! Uy, hello? Lili! Samto siya, uy. Kalit mo lang naputol ang tingog. Ay! Grabe yung bayana. Grabe ka, uy, klaro. Kano lang yung ka magkita, ta? Kano lang yung ka? Hello, ma? Ma, diyan ako spare, ma. Oh, Ma, wag yung kasugata sa way buot mong kaluha. ay ma, kalma na lang gudiha. May no, naabot ako diri. Hapit ako mahibaw sa rason. Kung nga nung wakay padani Lili. Layo ra ba sa dinidapita mauy? Ayaw yung kalimot ha. Sultihi ang imong amahan o ang imong kaluha nga nahiubos ko niya. O lagi ma, o. Sige, bye na ma ha. Kinalam, makasakay na ko taxi kay late na ko sa kasal. Amping sabiha ha. Bye-bye. Manaog na ko eh. Ngita ko kasakyan taxi. Bukat ba niya akong bag. Uy, kinalam makasakay na ko taxi. Kay late na ko sa kasal. Noy. Noy, sure ka Noy nga kakatultul ka sa atong atuon nga simbahan? Sa bagkaday, oy. Pagkasali gini ako naong. Aw, ha? Layo mo sab ng simbahan nga atong aduan. Kung namang good Noy, kanang late na magkukus kasal? Oy. Anong karon sa gamito nga? Nga karon madayang kasal. Ha? Ay amot Noy. Nganong apikisab kaay kong gipadadag pahibaw sa kong kaluha. Importante nga makatunga ka. Bahalag late ka. Doon lang gid kita. Ay, salamat. Kidool na gid ay. Kita ka ng krus ibabaw sa simbahan. Oo. Mo na simbahan ang imong tuyo. Ay, salamat taon. Ay, di na cute ko. Ato sa lugar ha. Ay, Noy, pila may akong bayranan? 350 day. Ha? Uy, kamahal ko di kon magtaksi ta dinhi. Alam gina basta bag-o. Ha? Bag-o. Si Pag-o. Ka na magdali, baka na magdali. Oh, ni 500 oh. Salamat. Pakyaw. Sukliin na, Noy, ha? Oy, sukli. Abi na ko keep the chance na. No, sorry sa Noy, uy. Apikis kwarta. Sukli Pero sure kang doon kasal? Ha? Mingaw lagi simbahan. Ay, pero, mao man kaniya simbahan sa Talisay. Oo, mau na. O di mao ni. Ala ka niya. Sabi di ko nga, uy. Mo magbuot. Chismoso ba? Ay, so na ko simbahan, uy.
Ay, hala, ay kabugat sa kunda. Nga naman yun, mingaw man. Ay pa, padul ko sa altar. Ay, mga tao din dekorasyon naman lang kasal ang... Ganun ka mo ito nga, ha? Aray! Ay! Nalimot ka nga karong nga itong kasal? Ha? Lili? Ay, buhay iko! Ganun iyo man yung gibuhat ako, Lili? Ha? Ganun kailad mo ko ni mo? Ha? Ha? Ay! Usa ba? Buhay iko! Usa ba ilad ba? Buhay iko, dili ko slili! Unsa to? Dili ako slili! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!